Pre, sultian ta mo ha. Kana akong asawa pre, iniguli na ko sa balay, igor ako mukha matulog. Da, di basta-basta oh. Siyempre, sergeant tabi ako ron no. Na-promote ko pagka-flat bar. Buknoy! Unang kamo. Kinsay nag-ingon-ingon nga mag-inom-inom ka? Gusto na pug ka mo luhod og asin? Unsa man atong shot pre? Nga lain man. Ay nasing reklamo diha. Wa man tay mapalitan ni di. Suka na lang nitong imnon. Gani. Oy pre. Uy, nag-shot na po do. Pre! Sus, nanapon ni Ander siyang asawa oh. Balita na ko pre. Di naman daw ka pa shoton sa mga asawa. Sa di pa shaton. Noon sa may makander ta. Nabalitaan magay ng mga ginakulata kasi mga asawa. Sa ginakulata. Ay kamay ka ako. Ginakulata. Da, astiga oh. So may tarada rin sa chat man mo. Aw, nag-chat-chat yun. Pre, kaya di man may mga Ander sa mga asawa. Ikaw pre ba? Basi ko ka kalas ko ha pre. Ako may pinakagahe dali sa tong lugar. Da, unsa ka tanod? Kamo pre. Kabalo ba mo nga nitaas ng kuranggo? Unsa naman day ranggo ni maron? Flat bar na karon. Na, nabuang flat bar. Wilder siguro ka pre. Usa man anong kamor man nagsa-chat diha? Sa pagtuon na ako. Sige. Lingkod. Tagay. Pre, sultian ta mo ha. Kana akong asawa pre, iniguli na ko sa balay, igor ako mukha matulog. Da, di basta-basta oh. Nabuwag na unsa man ka, maoy. Basin mo tiglaba, tiglungag, tighugas. Waka kailan ako. Ayo pre. Relax lang pre. Inom atong yadto diri pre. Oh, chat pre oh. Unsa man suka? Ay nagreklamo dra, wa baya ka nagamot. Ay sabi, murag nakaminos mas kuha ba? Kamo, kung madto manggalito akong asawa dire, igor tumatog kanon ako. Aw, atimado. Siyempre, sergeant tabi ako ron no. Na-promote ko pagka-flat bar. Yawan ni mo pre no. Labaw pala sa scout ranger ba? Alangan siya may tigkabo sa barracks, tigbugha. Sobra na ka ba? Sobra na ka! Wa ay respitos kuha ha? Sorry sir. Kana akong asawa dire, pasiklaban ta mo kung unsan ako nakander. Di mo good pre kay balita man good diri gipaluhod daw kag asin sa imong asawa. Siya akong gipaluhod, dili ako iniluhod. Alas gawa sa ato pa pre mali to mo na dungog. Pangutanon ta mo, kisa naging yun na. Si Kernel. Ah, sa to pa si Kernel nagingon. Hadlok na ba ko ato? Na, tanawa lagi. Time sa. Murag duda na ko sa inyo abang, murag idawdaw ko ninyo. Wala man chip, flat bar biya ka no. Usi chip, usama ko si Kyo. Tarong-tarong ako ha, basig pabutan di karon. Chip, relax lang ta Chip. Suka mo ganitong giinom mo. Tarong ako ninyo. Ha? Buknoy! Unang kamo. Kinsay nag-ingon-ingon nga mag-inom-inom ka? Gusto na pug ka mo luhod og asin? Na, tanawa lagi madamay na pud minimum trabaho ron ba? Ay magkabalaka. Kumudola diri akong asawa, imo-mo ko na nila misa. Ay imo mo day ko nimo ha. Ug ikaw akong imo mo ng lamisa. Wa gani ka kahugas og plato, wa gani ka kakabog tubig. Stay gold diri. Pakita ninyo kung unsa ko. Unsa man Buknoy? Mubarog ka diha o puspusan ti kani akong gidala. Istingi ko disturbo dere. Aron makita gyud nimo. Ay isog di kay ka ha. Makita ni mo mong gusto. Ako pa ninyo mo sibat na mo para di mo madamay. Sibat na, sibat. Unya karon, imo mo man ka ako nimo. Babe, basig pwede na to istoryahan eh. Daan ko pa. Ander gyud lagi. Istoryahan ni. Isog di ka ha. Uli, wa ka gani ka tuwan sa balay, wa ka gani ka kahugas. Nawag ko si ram galing dunggan. Kana pa ka nagluino ko na wa ka gani ka.